Pag-turnover sa bag-ong pasilidad sa Valencia City Farmers Market nagmalampuson. Sa kompletong detalye ni Katropang Michael Daming nga nanukad sa Philippine Information Agency. Philippine Information Agency updates. Gipanguluhan ni Mayor Ami Galario ang seremonya sa turnover sa mga bagong pasilidad sa Valencia City Farmers Market niadtong Oktubre 21, 2025. Apel sa proyekto ang pag-usab sa usa ka bahin sa dry goods section ngadto sa wet section nga adunay 28 ka lantay, dugang 25 ka fruit stalls ug 23 ka bagong dry goods stalls. Lakip usab niini ang pagtukod og shed terminal alang sa mga sakinang barangay bounded. Ingon man ang kanal ug pathway bridge nga nagdugtong sa ikaduhang andana sa Building B padulong sa dalan. Ang maong mga pasilidad nagkantidad og 9,499,653.10 centavos ubos sa capital outlay sa Office of the City Economic Enterprise. Gilauman nga kini makatabang sa pagpalig-on sa kalihukan sa ekonomiya sa dakbayan ug makasuporta sa panginabuhi sa mga vendors ug mag-uuma. Sa iyang mensahe, gipadayag ni Mayor Galario ang hugot niyang suporta sa mga inisyatibo, programa o proyekto nga magpalambo sa agrikultura, lokal nga negosyo ug ekonomiya aron mapadayon ang malinawon ug malungtarong pag-uswag nga makabenepisyo sa katawhan. Gitambungan ang kalihukan sa Mafil Builders Incorporated, City Events Committee, mga stall vendors ug ni former Mayor John Galario. Ang proyekto nagtimaan sa padayon nga pagpaningkamot sa administrasyon sa paghatag og mas epesyente, organisado ug angay nga pasilidad alang sa mag-uuma ug stall vendors sa Valencia City. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si Michael Daming sa Philippine Information Agency, Bukidnon. Philippine Information Agency updates. Dagan kang salamat Katropang Michael Daming. Gikan sa Philippine Information Agency mga katropa.